Festival usa ka halangdon nga kasaulugan sa pasalamat ug panaghiusa nga masanag nga timaan sa buhi nga espiritu sa Betian Spring, tinubdan sa kinabuhi, kalinaw ug kabilin sa Putar, Tuguran, Cebu. Barangay Daandungsod, Barangay Akalan, Barangay Kampot, Barangay Putat, Barangay Bagasawe. Sa karaang panahon, ang Barangay Putat sa lungsod sa Tuguran, usa ka yuta nga pulo sa kalasangan, malinawon ug tinubdan sa daghang tubig. Apan sa kasing-kasing sa kabukiran, may usa ka tinago na tubod, ang Betian Spring. Kami ang Tribo Betian. Contingent number 4. Viva Señor San Antonio de Padua! Viva Tubod Festival! Viva Tuguran! Ang tubod Ladies and gentlemen, atong duwaton, contingent number 4, Tribo Betian. Ako, si Laya, ang pinili o tinugyanan sa panawagan sa Espiritu sa Betian. Kitang mapasipad ang katawhan, kinahanglan kitang mahigmata. Mga katawhan, kining damgo dili damgo lamang. Usa kini kapahimangno. Gipili ako sa espiritu sa tubod, aron pukawon kamugikan sa kalimot. Gibiyaan nato ang mga paghalad. Gilibod nato ang gasa sa kinaiyahan. Apan karon, banhawon nato ang mga kasing-kasing. Aron ipahinumdum nga ang gasa mawala kung dili pasidungog o pasalamatan. Pamati, kay ang espiritu naghuhuwat sa inyong pagbalik. Salamat sa pagduyog, sa pagpangaliya sa atong pinalanggang Betian. Magkahiusa kita sa pagpanalipod ug pagbangga sa gasa sa kinaiyahan, karon ug sa mga adlaw nga umaabot. Paglabay sa daghang katuigan, sa abunda ug malungtaron nga ani, miturok ang laing gasa sa yuta. Ang kahumot sa kapeng tuburanon. Gikan sa gasa, sa nagkalaiyang tubod sa lungsod, ilabi na sa Betian, misanong ang yuta sa binhi sa kape nga karon giila sa tibuok kalibutan. Sa matag tasa, madungog gihapon ang kasaysayan sa usa ka tubod nga naghatag og kinabang. Sa kapasa una, na-discover pinili al Diyos.
Salamat ug maong kanto ang contingent number 4. Tribo Bitian, gikan sa Putat National High School, nga kilangkuban